Abi ninyo, mga higala. Teenager pa lang ko niadto, mahiligo na akong mukanta. Apan ang akong paborito mga awit kaniadto, mga imported, stateside ba? Ug niadtong panahona, ang mga sikat nga singer niadto, mao sila si Great Caruso ug si Mario Lanza. Mga tag-as kaayo silang tingog. Ingon ini, oh. Ho! Rikitik tik tik. Ana. Murag singer bas kapilya. Unya, kay sila man lagi ang sikat kaniadto, ako silang gisundog-sundog. Giduplikitan nako ang ilang tingog. Ang nakalisod kay Italian man ang ilang litra ug dili man kong kasabot. Mao to nga naghimo na lang sa kong Binisaya nga Italian nga anggid-anggid sab sa stateside. Ingon ini ang akong himo. Ho! Panting di mabili, nilagong daw kaki, kay wa kalaki. Brief ni kumpari, nilaminate ni kumari. Oh! Kay kunong swerte. Unya, pagkahuman ni Mario Lanza Megala, laing ni sikat nga the king of rock and roll sa Amerika. Katong tao nga gwapohon, nga liwat na kong jutay. May gala, si Elvis Presley. Oh baby, sumpunga, kini nga akong porma, bisan tuod ug walay kwarta, bati pang hitsura, apan dako ako og teddy bear. Ang teddy bear ko, baby, ihatag ko bunite, unya iwise-wise, dayon dula-dulai ang teddy bear. Gaksa kini ang teddy bear. Gikan ni Elvis Presley, may gala, doon na sa laing nisikat sa Amerika. Usa ka dakoong Garaon magini Pilipino, mga higala. Kay gikan sa Pilipinas, misugod og sikat katong usa ka mubuon insikon nga tawo nga ako na sang gibalingbingan bisag lokal. Mga higala, si Eddie Peregrina. Together again, all my tears have stopped falling, and nothing else matters. We're together again and again and again. Amen. Lain pa yung singer nga misikat, mga higala, sa Pilipinas, mao katong usa ka Amerikanong made in the Philippines nga akong gisundog-sundog usab. Mga higala, si Victor Wood. O kinabuhi, yugyug kundi na mugahi. Kung imong pugso, mukuyos man lang hinuon. Unya, gikan, mga higala, sa Kabisayaan, duna usay misikat ditong usa ka Bisadya. Usa ka Bisadya nga itumon, dakon nga tao. Gwapuhon, pero wa ko muliwat niya. Mga higala, si Yoyoy Villame. Manoy, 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 discount na ko, manoy. Dili na bayo, dili na girl boy, taas na kog tumoy. Mao kadto migala si Yoyoy Villame gikan sa Bohol. Unya kanang Bohol og Cebu nagtapad ra man na. Gikan sa Cebu adunay laing nisikat nga singer nga ako usab gisundog-sundog hangtod karon. May gala way lain si Max Surban. Sa kinabuhi magkaunta, ako walay Ilonggo ka, kung Cebuano sab siya. Abaw ka namit din iya pro sa Bacolod kag Iloilo, kay ako gyud numero uno nga asindero sa tubo. Akong ako gid inyo patihon, abaw linti gid ne kaayo, kay sa amon iya ang kwarta ginapiko ginabala. Sa kinabuhi magdaot ta, ako walay Ilonggo ka, ug Cebuano sab siya. Sa kinabuhi magdaot ta, ako walay Ilonggo ka, ug Cebuano sab siya. Eh, mabato pa gid sila sa aton.